ako mo din nagtapok, oh. Oo, nalagay ko dyan. Wala ka. Magstorya na mo tag binurit. Magpasiklaw na punta sa mga hampas lupa. Oy, mga amigo na ako nga mga pobre. Nagtapok na mabulagay mo dire. Nagstorya na po mo kinabuhi sa ubang tao, no? Mao di mo masinso. Naana po ning inaka ko, bugiro kayo. Shut up your mouth. Ako sa mga day kintoy. Kanina sa mga adlaw, imo lang pong gubaon ba? Wala shades pa, oh. Apa na shades, be? Dapat kang musuot, anay, kay kwartahan ko, arangan ko. Susuot ka, hindi mo kag si Cyclops, way kwarta. Isa pa, gidala man lagi yung sinuno, imaw diri. Nono! Hoy, Nono! Alaga draw, baka hilabte. Pero subuan mo, Hood, Rods. Rods, inig budak ko, kausin mo pangandoy. May mga piloto. Da, grabe taasan yung pangandoy, no? Pero mubo lang ka. Ay! Relax lang ka. Awa ko diri mapungot kinurong ba? Relax lang mo. Kaya na ako'y maayong balita ninyo. Kitawan eh. Basa ha. Tanawa. Passport boy? Tama ka, John. Nadyo kay utok, John ba? Kabalo, parasan eh. Gilibre kong trip to Hong Kong. Anong gilibre man ka dapat ikaw mong gasto anak? Huwag na kita ba mo ng papel? Perma na kulang. Mudato na ko. Kasi na nga papel kintoy. Kuhaon ko kontraktor sa usa ka kumpanya. Kita mo ane? Libre pa jud. Trip to Hong Kong lagi. Ayusak niya nganong naman kadri Diri mi makita karon kay naay suguon niya para mo pirma ani. Gamay, pamong sa mong ballpen ha. Malbas pod. Pag andam tag ballpen ba? Kay basi makalimot og dalag ballpen ng tao ni boss. At least prepare ko. Grabe, dato na mga kintoy pero grabe na mo kamugiro ba? Tagdila na ninyo, kaya ang gaba, padulong na. Uy, basig buwan na nagisugo. Asam nang subo na ko si mo Boss, di lang mo pirma, boss. Ano man? Batik ibatasan. Atay, unsa man eh? Ikaw ditig pirma, Rods. But pasabot, hiniligan ni ka sa kumpanya. Oh, ako ang manager sa mong kumpanya. Ayog pirma kung layog batasan. Oh, gani boss daw, batik ibatasan. Wala man. Dapat pa ito mo. Nagalaga ka mong gusto ko. Nag-vlog man gusto ko na kamera dito. Hip-hip na karon. Hilong niya, pirmahin na di.